kay balita sa Pantawid ron oy. May kuan, klaro. Atos ako pa Merlin kay basig na balita dito ah. Asam mga tao diri wa man maka panilhig. Pen. Pen. Pag hinlo ra gud diri pen, pamunitan ni mga dahon sa kuan oh. Bayabas, kag hugaw-hugaw diha. Kay naglain ng lawas si kuya nimo. Kay mato sa kuya ni kuan. Ante nimo Merlin, hearing ko sa mga balita dito sa Pantawid, basig na nay sulod. Pantay ka lang huwag matuman sa akong gisugo sa imo ha. Makatilaw ka sa kuha ba? Hey! Ulage! Limpyo lagi kang karan! Chismis dito! Mataan na si panguwag biyabas dia ah. Matagak lay ka mata ka dia ah. Gaba-gabaan kita kagyod. Sudah pagkuha na ni ay. Tara, kaisan rin ko bay. Paguro ka napas mo. Mahulog na po ka dia. Balik-balik ka kagyod. Uy, nagdulo sa kadi sa rugwan no. Tula to, manghiram daw ko be kay katul kay kong kamot. Murag pairam ko ani bay. Ay, Ya, pairam niya be. Kay katul yung kamot oh. tulong kamot. Paguro ka napas mo. Gani, wakata ka biyabas. Gabi ako niya. Ah, tanaw dia ah. Awa oh. Patubukan yung mata oh. Kana. Ya, sige na ay. Katul kang kamot ba? Ya, good ya. Sige na ya. Sige, ati. Nakatuli mong kamot. Ha? Kabulo ka. Gisugo biya ka ni mama ganiha. Kay, dili ko niya sugoon. Kay, naglain akong naong. Di ko subuan ni mama kay naglain na akong lawas. Sige na ya. Tumaon na lagi na ko mong sugo sa kuha. Buhaton lagi na ako karon. Basta pera man na og lato-lato. Kay kato na ang kamatyaw ah. Dami na kay mo lato-lato ya ba. Sige na yun. Kabulong gibawalan ni bataanan eh. Lato-lato kay napas mo na. Sa bagay, mutuman daw sa akong isugo. May mo kaog manggabay. Pero kapoy nagtindog. Kapoy nakatindog kay murag naglain gid akong. Hey! Sugoon be. Ben, Tuman. mutuman makasa akong isugo no. Oh. Kay para makadula kag lato-lato. Oh. Lato-lato pinapin. Kita ka na pin, mangga pin. Oh, kita kayo? Kita ka na mangga. Kuhain lang ko bisa isa kay lamig kay kaon. Oh. Kaya para mulian niya akong lawas. Dili na ako nga, mulian na akong lawas ha. Isa lang kabuok, kay lamig kayo ikaon. Oh, basta pairam. Padulaon ta kay lato-lato. Sige na, kuhay ko. Kuhaan be para makadulag lato-lato. One shot. Kami agmanggal sa mga eh. Pin, balabig na to na to, pinapin. Mapas mo na ba ka, Pin? Oh, lagi ya. Dilagay ko papapas mo. Kasi nag-aano pa rin mo kung may wagang lato-lato ha. Na. Pag naman kabulan ng Pantawid, wala pa may dawat. Tanggal naman siguro ko. Magyapon Stephen manilhig. Asa man itong bata to? Pen! O malagi ka ng limpyo, Pen. Di ka na ba ka lang sige, dula-dula ng lato-lato. Di ka na ba ka ng pas mo, ana. Balik ka pong kagdula. Agay. La, si Mama Linda. Pagi ko naglimpyo diri ah. Saan ko ni karon? Patay na ta. Ma, Di ba, Pen? Isugo ta ka, Pen, panlimpyo. Lara man ka diha. Kining silhig. Di ba ginanta ka? Panlimpyo kay si kuya ni mo. Naglain ng lawas. Kini? maayo ma. Maayo ma. Ay. Agay. Ay.
pananili ko una bay bago ko naglato-lato. Kabunala na ko. Shout out guys! Salamat sa pagsuporta sa mga Pabandong TV guys. Salamat po sa pag-share, pag-like, o pag-subscribe. Salamat sa tanan guys. Maura na!